Hi! Mandis kumi! Kauban sa mga team Kurodog na adin si Tantan, si Luid to adad to, si Budot, si EJ to ana si EJ dito, si Loyloy naulahi si Loyloy kay di man paigo ang sakyanan sa motor niya. Dito siya sakay kang Jai. Nya karon naapod si Bayani. Kinukuya kong bana. Char. Joke lang. Ari na ta, mandis ko na ta, makasadsad ta ani. Pero nag-invite akong igagaw kay pista man sa ilaha no. Adto sad ko sa ilaha karon i-try nako kung makakaon ko didto. Mangaon mi didto. Tuwa na sila ni Bayani naguna-una. Ay bagara-gara si Tantan ra Budot. Si Tantan ra giatot ka ba? Bakler ang tamin nila ni Loyloy ug ni Ingot nya kay kani sila kay mga kuan man ito sa patan ha wa pa naka sakay ko tiil o sige go sak ay yes, ang stand Tantan ya kulera sa unsa ng Hilux dia wrong turn siya wrong turn to play wrong turn street Bayani oy Bayani street 20 ra ito bilda na. Pwede 25. Pila mo gitubil Bayani? La 100. Uy danan ako sakay Bayani bi. Dito ka sakay. Ha? Dito ka sakay. Ah sige buwag na ta. Tika ra lagi tan drive. Pila sa imo. Dara. Paingon nami. Dako mo sakay ko. Huy Bayani hinahinay ra kusog kay ka padagat. Igor. Paingon mi ni Ingot diri sa akong igagaw sa ilahan ni Dixon nga Tuhurada. Naas Ingot sila ni Bayani og ni Tantan og ni Budot naglakaw sila nagbalik sila tugbong. So kami rang duha ang nadani. Ayaw pagpalain-lain diha. Adto na dadto kay tumarta sa makagaba. Ha? Nasi ay Dani. Hala. Oy, naon si Madam Dani. Ay, yaman na. Kumusta naman ka? Uy, nag-video na sa kayo. Puro pa nang gaipos. Hala, wala na si Tuntun di ay. Ano sa tuntun? Naguli kuno Ikaw po sa. makita yung kuan na ba, friends, baya mo ni kuan. Friends, baya mo ni ako bang aunties. Oh, mao gani. Kana kayo noon nga. Mga auntie na sa mga puway. Yes. Igagaw ra gyapon ni nako. Kay mga side sa amihan. Wa ko nakakita sa. Side sa kang Yoyo Idi. Tabunan ko. Alin ngot? Asa ang payong ngot? Hala, asa ang payong basig mawala to ang ngot. Kuhaon mo sa mga mamistahay. Ay, mga unata. Manhapon ta, manhapon. Pagkaon mo diha. Sige. Huy, ay, alin na ay. Uy, yung malami kaon. Humana mo kaon. Wala mga unta na ay sampay na ug humba. Karon bistiras pa karon. Nya, hala, murag ka brown outon. Kipat-kipat ang kuan, di ara humba, imal, nya naapod nila. Oh yan. Mga unta tanan, si Tonton wala diri. Kay nag-uli si Tonton sa Cagayan pero mobalik ra to siya ugma. Lagi mo na nagro. Mag-vlog. Mga followers. Di follower ko ni kalingaw ka ni kato. Basta nang friends ka nang Pako queen. kita lagi sila Ako mga followers here. Kaunda na ngot. ha kaya kung makainom na karon kana man may ne Hindi na ba lang itong nili. Irik na kan, manggapon pero umam na si Irik pag-ihaw. Buras ng tangan. Parang Kaya ba nagkabot mag-chat nimo? Pag-chat, Mga binukid. Style ka lang. Buhag pa ko. ilawiraw yan. Hindi ka balingwahan ka na yung style nga. Wala ko nagunday kaya Dili man nila yan ito ni Kuan Kukul ba. Dili na sa atin. Asa mo sa nilas? Nanay. Aka. Mali ni gibutang. Agoy ginoo ko nawala ang chinilas. Ayo baya pagkuan ngut ha, pagbuwag ngut ha.
Malapit, senyor. Sulod na lang ta, sulod. Wala, di ana po mi diri, second house. Second house. Kauban ako sila ni Madam Ai Ai. Ako igagaw nga si Leo. Kauman na ni Mandisco na dayon ta. Happy Fiesta, sindangan. Mga onami, sulod na ta. Ngut, ano mo sa nila? Kasi bawala na sa da. Padaplin. Ako, sige na ngut. Yan ni ako basig mawala. Ako na pud mawalaan sa chinilas. Manyapon. Hala na, ano di ka dami? Oh. Ano ya mama Dani? Hi vlogger. Mamista hi. Mamista mi sa ilaha. Namista ra gyapon ni. Di ka kaon. Ato nga ay kuan saw lang ta. Di ka kaon. Di ka kaon si imo. Ay ra mo kabalakan ako kay gapon ako napas mo. Bitaw joke ra. Nga akong tatanan. Nang, nga po nang. Napasensya rin kayo mo para rin do ang mga kwan. Ay, sus. Kanina wala. Among litson, patso na tayo ilaw nila. Kaon tag kuan humba. Kuya kay magpo sa intro mo. Ay hindi ko dahil nita. Kani ganahan sa ko. Hala dili kag kaon mo. Nabusog si imo. Dito man nila anti adin pa kagaling ha. May ako mga bats na nanhi. Muling ko din tadani. Nga unta tanan. Kaon ta. Si imot wala nagkaon si imot. Paklay. Paklay lami. Nga humba. Kaon ta. Ay, mandis ko ta karon. Inuman din sa kuan. Pahilis. Isa ka na. Ito magikan ni kwan. Siguro to, ginagmay lang. Gawin na rin sa likod na lang. Ayaw pa mga dagan na. Okay. Agon ra ni ko ni angkol. Nandiyan diya siya. Ayaw palkansi kay tusik jud. Tusig bungan. Iyang tagpahilis. Kay para patsada ang atong performance dito sa diskuhan. Nga, unsa man, ginahinay na ta. Kay murag lami na iko ang rampa. Patsada na jud ang atong paminaw. Madam? Lami. Here, paingon nami sa diskuhan. Nakayagat si Oka pero it's okay. It's a natural. Uy, ingot. Ayaw, biya jud ko biya ingot. Uy, kagawad. Salamat kayo, kagawad. Nabakunoy si Lupin. Uy, ay, cellphone ay. Igawas ang cellphone. Igawas ang cellphone. Ipahambin na nini. Ipahambin. Kani kang ingot ni siya niya. Ato ni siyang dalhon. Yara, disco na ta. Hulata ang si Lupin.
Hoy, ayaw, biya jud kog biyai. Ha? Biya jud kog biyai ngut kay nakamuni na si Uka. Charot. Paingon namin sa diskuhan. Woo! Naami bring house. Kang kagawad. Oh, red wine. Red wine kuno. Oh, kana mo red wine kay makagana jud. Makagaba pa jud. Sakay nami, paingon nami sa diskuhan. Hoy, ingot abi ay kog biyae ingot. Panghawid ingot, panghawid. Ha? Hawiri biya ang bata ha. Tuyo? Tuyo, hindi mawid do. La, doon nami sa diskuhan. Happy Fiesta, Sindangan, Talisayan, Misamis Oriental. Hala, uy, patsyada na kaisayaw. Nagsakay mi sa kuan. Sakyanan ni Leo. Ako igagaw.